You're still listening sa atong Bisdak Tambayan na Radyo FM, asa ninyo madug ang mga Bisayang musika ug mga programa nga among ihatod para sa inyo. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Internet Radio, the one and only, simply the best. Bisdak Tambayan na Radyo FM. Ang radio station mo. Tambayan ng tropa namin yan. Tambayan ng tropa yan. Ang ganda din eh. Bisdak Tambayan Radio FM. Ang radio station mo. Maayong adlaw kaninyong tanan, mga kabayan, mga amigo, kabisdak, mga friends, kapuso, kapamilya, sa tanang mga bisdak na dako, hindi mo kalibutan. Naman mo sa layong lugar, sa Pilipinas, well, kabisdak, hindi tayo makita sa atong kaugalingong istasyon sa radyo sa online, ang Bisdak Tambayan na Radyo FM, kung saan kami maghatag sa inyong mga kalingawan, kalipay, ban sa inyong akapoy, sa inyong mga buryo nga kinabuhi, kung sa mapakulay nyo sa inyong mga trabaho. Rest lang sa gamitay. Pamati lang mo sa atong kaugalingong radyo, ang Tambayan or ang Bisdak Tambayan Radyo FM, na inyong mapamarungog o mapamatian din lang sa online o internet. Kung meron kayong internet, syempre inyong mapamati ang mabati ng atong istasyon, ang Bisdak Tambayan Radyo FM. Pahimangno lang sa tanan na kining among programa dinhi, wa na mo ang kuna ang tanang mga programa. Kining uban diri nakuha na mo sa mga different sources, pamitan sa internet, sa YouTube, sa mga magazine, sa mga libro, o sa mga hakat o sa mga kachismisan o mga istorya sa ibalaing tao. Ang sa amo lang na patagaan na mo programa ang taong sumamati sa among radyo, maong among gihimo ug nag-create namo ang among kaugalingong radyo dinhi sa internet nga ang Bisdak Tambayan Radyo FM. Pahimangno lang nga ang mga programa nga among play o on air sa among radyo ay dili namo ang kuno no, dili namo tanan amo. As I said before, na amo nakuha sa iba-ibang sa lain-lain mga sources. Well guys, pasadi ala kami dinhi sa inyo, maghatag nyo mga gagmay nga kalipay, inyong mga mahatag mo mga portion o mga contribution namo nga mawatan ninyo din para makadug sa mga Bisaya, mga Bisaya, mga kanta, mga programa o kanang mga kalingawang jokes o uban pa. O daghang salamat sa pamati ninyo sa among radyo, sa among Bisdak Tambayan Radyo FM. Kiri ang inyong DJ nga nag-ingon. Daghang salamat sa inyong tanan. O akong hinalaran, hinigugma, nganong imo ipaanto.
tumangkot kaha kita apan naun sa banga muli kay kaman kung magkatagputa. Kaway kung suylo sa mga I love you nga i-practice ko alang kataon kanimo. Umutya kung naangkon nga mata ko sama ka yun sa bulak sa katyubong. Kaidas mo bayakon mo hikap gani ako dayon kagpalaban sa tatay kanay mo. Kung mo halok ako daghan kag reklamo pagka kinaraan bayaan ang sistema mo. Kaha kita apan naon sa banga muli kay kaman kung magkatagputa. Kaway kung suylo sa mga I love you nga gi-practice ko alang kataon kanimo. Aayo nagyudin taw nga ihirap kung walang unta ako mahinayak. Kaidas mo bayakon mo hikap gani ako dayon kagpalaban sa tatay nanay mo. Kung di na ako makapugong ning akong kahigaw sugot ka ba unyak tabanon ko ikaw tabanon ko ikaw.
Ugpas kag agungal Bisan ilang ba ibunal Ugpas kag agungal What radio FM you're listening? Of course, Bistik Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistik Tambayan Radio FM. Bistok Tambayan Radio FM. Bistik Tambayan Radio FM. Inday kunching, ano lang gayon Ang tumapo kanimong wal sukod Sa kinabuhi nga bukid nun Inday kunching, wala ka mo yun Miadto ka sa ulong gapo Nakiminyo kag Amerikano Inday kunching, gibiyaan mo ako Ang dughan ko intaw nagasubo Ang kapalaran wala lang dahuma Inday kunching, ikaw na byuda Kana ko gusto kang mubalik pa Akan ako nagaduha-duha Bisan ako kung makaluluoy Nabuhi lang sa kamuting kahoy Kaysa akong pag-inusara Gitunan ko nakalimtan ka Ang kapalaran wala lang dahuma Inday kunching, ikaw na byuda Kana ko gusto kang mubalik pa Apan ako nagaduha-duha Bisan ako kung makaluluoy Nabuhi lang sa kamuting kahoy Kaysa akong pag-inusara Gitunan ko nakalimtan ka Inday kunching, ang kasing-kasing ko Natandog ni ining pagbalik mo Inday kunching, dili di ay sayon Ang gugmata kalimtan sa dayon kahubog na nagsusapinday sa dalan. Ang mga tao nga nakakita kaniya, nangahadlok og nagagan. Hikitaan siya sa kapulis ug siya gitawag. Hoy, marika! Unsa man? Hubog ka? Dili taong ko hubog si Roy. Hubog ka? Ay, dili na gitaong ko hubog siya. Nga kung dili ka hubog, kinsa may akong alam, be? Ikaw, sir? Pulis man ka, sir? Ikaw, sir, nakailakan ako? Wag ko kailan mo kay karon talagay kit ikaw niyan mawi hubog, sir. Ang sagol istorya aron kamo katawa. Yan nga istorya paghuwag kang sa problema. Mga nanay, mga tatay, mga undo, mga inday, paminawa, kantang sagol istorya. Dihay kandidato nga hambugiro ug himalikas kayo. Pag diskurso niya sa entablado, na malikas dayon siya umingon. Utang ina! Kung ako ang inyong ibubuto sa eleksyon, lahat ng mga kalsada ninyong sira dyan, simintadong lahat ang mga putang inang yan. Kung ako ang ibubuto ninyo sa eleksyon, lahat ng mga bahay ninyong sira-sira, simintadong lahat ang mga putang inang yan. Kung ako ang inyong ibubuto sa eleksyon, lahat ng mga pangit ninyong mukha, simintadong lahat ng mga putang inang yan. Naningit kong namakpak tayo ng mga tao. Yehey! Ibuto natin ang putang inang yan!
istorya aron kamo mukatawa. Umiya nga istorya, tawag ka sa problema. Mga nanay, mga tatay, mga undo, mga inday, ani paminawa, kantang sa istorya. Dihay tulog kagag may batang Amerikana nga babae. Nagdula-dula sila dagang-dagang sa kwarto. Nahiagi sila sa banyo nga dihay naligo sa sulod. Lili kato ka magulangan sa lungar kumingon. Hila! Look what I see! I see a big gorilla! What? May I see? Matud pa sa tunga-tunga og siya nililiusap. Wow, look! What a big banana! What? May I see? Matud sa kamanghuran og siya nililiusap. Wow, look! The gorilla is eating the banana! Kansagol istorya aron kamo mukatawa. Umiya nga istorya, tawag kang sa problema. Mga nanay, mga tatay, mga undo, mga inday, ani pamingawa, kantang sagol istorya. Gisa ka o gitulis ang magtiayon nga si Inyang Bilog. Gihurot og kawat sa pulisan ang ilang kwartang mga alahas. Unya gilugos pa gyud si Inyang sa tubangan ni Bilog. Sa diyang milakaw ng tulisan, mihilak si Bilog. Gialam-alaman siya ni Inyang. Lok, ayaw nagkaguolok. Kaya makita ra gyapon ato ka ng mga kwartang alahas. Awa ko mag-uol sa mga kwartang alahas. Ang akong gikagulan, ikaw kay samtang gilugos kas tulisan. Wa ka mo reklamo, nibalos ka pa hinoon. Ay sus, self-defense man lang tong ako, Lok. Sagol istorya aron kamo mukatawa. Umiya nga istorya, tawag ka sa problema. Mga nanay, mga tatay, mga undo, mga inday, ani paminawa, kantang sagol istorya. May pasahero nga misakay sa tricycle nga ang driver libat. Sa dihang nanaong na siya, ipangutanan niya ang driver kung pilay iyang titihan. 2 pesos ang titi ni mo, sir! O kay libat man lagi ang driver, nangilad ang pasahero o mihatag lamang kinong piso. Unyamingon, o bayad ako, 2 pesos na ha? Gidawat sa driver ang piso o duha to ng iyang pananaw ni init. Apan unya pagtanaw sa driver sa iyang pasahero, kalit lang siya mereklamo. Sir, kulang pa diyan ng 2 pesos, sir! Nga naman, kay duha man diyan mo kabuok, sir! In your face, all over the place. We're online 24/7. 24/7. You're listening to the hottest internet station. Bisdak Tambayan Radio FM. Maligaya, pagkat sumilang ang buwan, sa bundok lumubog na ang araw. At hindi na gumagalaw, naghihilik ng kalabaw. English! It's very, very happy because the moon is shining, the sun is now sinking down the mountain. And the Carabao is snoring, no more moving. May isang chismosa, napakadaldalera, ang palayaw sa kanya ay bruha. Nagkakalat ng chismis, pa-English pa, English na parang telegrama. Mayroong mag-asawa, sila'y nagyayabang pa, na simpleng-simple daw ang wedding nila. Pagkat walang trahe di Buda, ikinasal lang sa kama. English! There are Mr. and Mrs. when they were married. Simple, there is no expenses.
they're only married on bed. May isang chismosa, napakadaldalera. Ang palayaw sa kanya ay bruha. Nakakalat ng chismis, pa-English pa. English na parang telegrama. At may nagpenpalan, parihong naglukuhan. Ginamit ay magandang larawan. Ngunit nang nagkita sila, kapwa ay pangit pala. English! Pen pal, two people writing, they also cheating. Beautiful picture they are using. But when they both meeting, they were ugly looking. Sila pala'y kapwa duling, mukha ay parang matching. Tulo ako ka amigo, napulos gayod gwat sinanggo. Makainom gani malipong ang ulo, mugula ang pagkamaldito. Kung mag-abot dayog debate, lubig nila ang abogado. Labi nagyud og mga hubog, kay magpuntis dayon sa hambog. Sa kinambugay magdaog ta, waray hilonggo ka, kung Cebuano sabsiya. Dito into'y hamon bongto, hasamar og lete. Ako kadla ang pinakariko, nga pensyonado kanyo is Navy. Salit bugto ko himak artor, kaupayhan amon recuerdo. Girigalo niya haakon, at iya at iyo ko sukwako. Waray hilonggo ka, kung Cebuano sabsiya. Tuwing taon mga amigo, mantinil lang kayo ang negosyo. Gisenyor ako sa mga tawo, kay tag-iya lang lagay o mga barko. At siyam ko ka mga tarato, giapuran ko nagregalo. Sila tag-10 hektaryas kwadrado, sa akong yuta sa menteryo. Sabsiya tira to, apay to. Amit gid i-approve sa pakulod kag ilo-ilo. Dal ako numero 1 nga asindiro sa tubo. Kung ako gid inyo patihon, abulin tigid ne kaayo. Kay sa amon iya ang kwarta, ginapi ko ginapala. Sa kinambugay magdaog ka, Cebuano sabsiya. Sa kinambugay magdaog ta, ako waray hilonggo ka, ug Cebuano sabsiya. Ete, mabato pagid kamo sa akon?
Kung gusto ka na pare nga magaminyo, pili kayot ka ng dato-dato. Kung wadaan ka nag-umoy nga magtiko-ko, bahalag matigulang basta dato. Kung gusto ka na pare nga mag-asawa, pili usap ka ng gwapa-gwapa. Kay bisag publik kita o walay kwarta, mabawi-bawi man lang sa hitsura. Ang pobre pagka walay swerte, pare, pare, pare. Kapait yung maminyo tanga pobre, walay ikal-biste. Atong asawa di na makapangarte, sa dalaga pa sila. Pagkahumot nilang mo ato sa baile, ilog-ilogan sa daghan nga lalaki, labi nag-flower dance tungod kay gwapa man lagi. Karong milanday kay pupring nakagidlay, way ikapahumot og nanimaho ng anay. Ang pobre pagka walay swerte, pare, pare, pare. Kapait yung mamin nyo tanga pobre, walay ikabiste. Atong asawa di na makapangarte, sa dalaga pa sila. Pagkahumot nilang mo ato sa baile, ilong-ilogan sa daghan nga lalaki, labi nag-flower dance tungod kay gwapa man lagi. Karong milanday kay pupring nagkakidlay, way ikapahumot og nanimaho ng anay. Karong milanday kay pupring nagkakidlay, way ikapahumot og nanimaho ng anay. Unsa bang radyo nga informate sa internet? Of course, Mr. Tambayan Radio FM. Bisdak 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 Tambayan Radio FM. Is all about friendship and happiness. Tuod kay konektado ka sa atong radyo stasyon, ang Bisdak Tambayan Radio FM. Plus, the official uplink from this location. Anchor Saudi Radio. In the mix. In the mix. Hi, this is Britney Spears. What up, this Jay-Z. This is Jennifer Lopez. The mix. With the hottest DJ. DJ Boris. Let it hit 'em. Hey, this is Rihanna. Hi, this is Usher. What's up, everybody? I'm Eminem. What up, it's your boy Jay-Z. Ladies and gentlemen. Sometimes I get a good feeling, yeah. Hardcore vibes that I run things, hey, yeah. Nossa, assim você me mata. Ai, se eu te pego, ai, se eu te pego. Your one stop for non-stop hit music. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ako palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Ayaw gagawin mo sa mga sa atong radio station ang Bisdak Tambayan Radio FM sa online o sa internet. Hoy, kay bayloy nga tagkanta, way hilabtaray ha. Kay total, ninduton man ako pag-awit ang imong kanta. O sige,
unexpected story of Magellan and Lapu-Lapu long time ago. On March 16, 1521, when Magellan was discovered by Philippines, they were sailing day and night across the big island until they saw Small Limasawa Ocean. Magellan landed in Olongapo City. To get some boricat, they were very happy. But accidentally, Magellan he got sick because he's playing with a high voltage lady. When Lapu-Lapu came to rescue, he boarded an airplane from Cebu. And when he saw Magellan on his bed, he cried and cried, and then he said, Mitolo na, mitolo na. Bakit pare mitolo na? Ang sagot niya kila Lapu-Lapu, nagpaparaos lang ako. What can I do? What can I do, baby? Kung may herpes ka, pare ko, maayo bang putulon mo? Parang wala na'y istorbo. Paring Magellan, you are sick. Ako na doktor, very quick. The doctor said Magellan is just fine because his sickness is just like mine. Paring Magellan, you are sick. Ako na doktor, very quick. The doctor said Magellan is just fine because his sickness is just like mine. Aron magkasinabota, tayo'y magkaintindihan. Magbibisaya ako, tatagalogin ko naman. Aron dili ka maglibog, nang hindi ka maguguluhan. Mag-aawit kita, tayo ay magkantahan. Mag-istorya kita, tayo'y magkwentuhan. Ako kang paminawon, ikay aking pakikinggan. Kung adunay muot, kung mayroong katatawanan, mga tawa kita, tayo ay magtawanan. Ang langgam sa Bisaya ay lumilipad na, ang langgam sa Tagalog ay gumagapang pa. Ang upa sa Bisaya ay nakapatong na, ang upa sa Tagalog kasalukuyang nagbabayad pa. Aron magkasinabota, nang tayo'y magkaintindihan. Magbibisaya ako, tatagalogin ko naman. Aron dili ka maglibog, nang hindi ka maguguluhan. Mag-aawit kita, tayo ay magkantahan. Ang paa sa Bisaya ay nasa itaas na, ang paa sa Tagalog ay nasa lupa pa. Ang walis sa Bisaya ay nakaburlis na, ang walis sa Tagalog kasalukuyang nagwawalis pa. Kung hindi mo maintindihan, siguradong magtunganga
Bisdak Tambayan Radio FM. Island of the airwaves, here is my request. You don't have to play, but I hope you'll do your best. I've been listening to your show on the radio, and you seem like a friend to me. Autobots, transform! Broadcasting live in the airwaves of Internet Radio, the one and only, simply the best. The best para. Autobots, transform! Kung ako ang pasultihon. Kung ako ang pasultihon, in my humble opinion ha, ako mo ingon, nga ang kabus o gadunahan managsamara, pero bintahagit niya may kwarta ka. Kung ako sab ang pasultihon, ako mo ingon, nga ang kinabuhi sa tao sama sa nagtuyok niligid sa kapalaran. Karon ikaw maibabaw, ug moabot ang panahon nga ikaw mailaw. Kung ako ang pasultihon, tulumanoy nga nagsabak sa mga sugilanon nga namugna gikan sa suliran o kumunhap nga may tabo sa kinabuhi sa tao. Mga sugilanon nga nangitaw kasulbaran nga tagan sa may mga huna ni Miss Donna Maria. Kung ako ang pasultihon, maayong adlaw kanyong tanayin mga suging tigpaminaw ng atong tulumanoy. Kung ako ang pasultihon, taguilan ko sa pangalan Mindy, lumadlamulupyo sa usa ka barangay sa Cordova. Ang akong kaagi kabayan kini sa dalang mga lalaki nga miagi sa akong kinabuhi, sa akong pagkababahay, ug sa akong pagkaputli. Ug aron niyo masabtan ang tanay, ingon ini ang tagan sa mga panghitabo. Mahal ko ikaw, Minding. Mahal ko ikaw. Ug hinaot nga imo kong sugton. Ug kunti, practice naman sa ding ako. Kuan ko las. Sige na lang, uy. Gisugot na ta ka. Ayaw ba kong paila ka, ha? Nagkauyab iping kulas. Ug mulabi ang pila ka adlaw. Gida ko niyag laang dito sa dalan kulon. Ug sa sige na muglaglaag, naabtan ni uglaw kaayo nga gabi. Ug may pundak ang makusog nga uwan. Ug diha, nag-decide tayo si Kulas nga mamasilong mi sa usa ka motel. Ug misungkot sa ko. Ug dito sa motel, mihangyo kini nga mudjoy-joy na ako. Ug ingon ang dagan sa mga panghitabo. O karon, makita mo na kinatipukan na kong lawas, Kulas. Unsa may kipaabot mo? Kaksak ko. Hagi ko. Ipatigamtam ka na ko ang imong kainit. Bilaga kaatan ang mipahilak tungod sa imong kaanyag. Sa kaman Kulas, oy. O karoon, hupuin ko na imong kasunis. Ani oy, nang lusot. O karoon, isunod ko pagkubo ang imong pref. Ani Kulas. No, dili ka na tinuod. Dili ka na tinuod. Puto lang imong tikoy, Kulas. Wa ka na tikoy. Putol di ay ang tikoy ni Kulas.
Wa ko'y nahabilin hurot gid pagkaputol. Manalagat lang gid ko si Kulas. Napaakan ko nung dugong aw sa buaya di ay. Ug tungod ni adto, ibuwagan ko siya oy. Kinsabay man tinili ang trato nga putol og tikoy. Ug dinhi kayo na, dinhi mi-enter si Papa Joe, ang usa katiguwang nga naling kamot sa kong gugma. Kung ako ang imong sukang mengging, ihatag ko kanimo ang kanyanimong mga pangingahanglan. Ginoo, maoy na kining akong gipaabot. Maoy na kining akong tugay nga gipaabot nga matato ko. Husto. Sugton ko ning tiguwang. Noy Jo? Oy, say, Noy. Papa Joe na lang in town ko. Papa Joe? Sige, gisugot na takan, Papa Joe, gisugot na taka. Gisugot ko na lang ang tiguwang. Total, dato kayo ang maong tiguwang, milyonaryo sa among lugar. O, sa diribang adlaw sa among kasal, o sa kagabi ni Ana, yangyo kining mo joy na ako. O, ingoy ang dagat sa mga pagkitabo. Sige pa, Papa Joe. Duet pa, Papa Joe. Sige, kana, Papa Joe. Ginoo ko, nagpong silantay si Papa Joe. Misigang yung mata, mikahi, o mikirig si Papa Joe. Kipatol si Papa Joe. Namatay gid si Papa Joe, oy. Nahug sa lantay. Misigay ang mata o mikuron. At doon di ay epilipsi si Papa Joe. Gipatol si Papa Joe at namatay. Og ikasubo ko ang mga pagitabo. Og tuod man, pakya sa ko sa akong gugma. Pakya sa ko sa mga laki. Og tuod man, giduon na lang ko sa Ginoong tanan. Miadto ko sa simbahan o kauban ako ang akong kapabata nga taguan talang sa pangalang Chafet. Loy, asa manikutob ang akong mga pag-antos? Wan abay katapusan kining tanan. Kipagkatao bago ang hikawan sa kalipay. Nga magluhod sa mga luha. Magsagubang sa mapugat ng mga suliran. Kasakit pa na yung pagpagabuhi. Minding, ayaw paghilang. Mag-uol ko magtanaw kanim ko na sakitan. Dagan salamat, Chafet. Dagan kayong salamat nga no akapirmis akong kiliran. Kana tungod kay. Kana tungod kay Unsa. Kana tungod kay mahal ko ikaw. Mahal ko ikaw kani adto paminding. Mao ba? Tinuod ka, Chafet. Kana ang matuod. Mahal ko ikaw. I love you. Mahal ko sab ikaw, Chafet. Sa tinudado na ko'y pagtanaw, kanimo kitingod buotan ka diri na ako. Ginoo, dagan kayong salamat. O ginaot nga siya na unta ang katapusang lalaki nga alang kanako. Nagkauyab yun ming Chafet. Siyang akong suot kay nga hikala sa diyang gagmay pa kami. Ug hangtod nga karon nga nadalagag ulit taon nami. Ado na sa diyay pagtanaw nako. Ug ingon sab ako kay buotan man kini. Ug kami gid ang nagkadayon, nagpakasalmi sa simbahan. Ug usa ka gabi ni Ana pagkauman sa among kasal sa kalit lang. Animal ka, baka kon ka mangingilan. Ibutang ka ng kutsilyo, Minding. Hait ka na magkikuptan. Ibutang ka na. Ibutang? Paduol akong animala ka? Patyon ko ikaw? Nagtuo kong ikaw na ang lalaki nga alang kanakuapan. Sayop ko. Pakyas ko, animal ka. Ibutang ka na. Maluoy ka. Utang buot. Animal ka. Paduol dire. Putlon ko na imong tikoy. Pisot ka man di ay. Pisot ka man di ay. Chichiri kong koyla. Botsiki. Isip
Og maukit yung mga gigilaan ko, ang atong suwad tampo, gikan sa taga Cordova, kataguan talang sa pangalang Mendy. Og ang akong ikatambag kaniya maunga. Ayaw problema ang imong problema, aron dili ta problema sa maong problema. Aron kitang duha, wa na'y problema. Bitaw lumindin seryoso. Ayaw pagpagawa sa imong paglaong, taliwala sa mga pagsulay o guminap manitabo sa imong kinabuhi. Kay timan ihigala, nga luyos sa madagom na panganoy at tunay nagpahipi na kahayag. And always remember that God is always at our side, that ready to carry us in times of our trials and difficulties in our lives. And always remember that His love is infinite and everlasting wide. Dagan kaayong salamat sa pagtubay ni atong Tulumanoy, inyong Tulumanoy. You're still listening with Best of TMTN Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Ako kini ang mananggiti, mao'y piloto sa lubi. Buntag udto hapon, kanang lubi akong pagasakon. Simba ko walay swerte, tagsaray malibre. Labi may problema, maghinoktok maglingkod sa palwa. Ang akong trabaho, makuyaw og peligro. Sa hawak may murag 45, may basuka pa sa likod ko. Buslot lang yun kining purol ko, busa ilan akong gitamay. Magapailom lang ko kanunay, aron dili makakitag away. Kay kining akong trabaho, kwartang sigurado. Kon kamo gustong negosyo, tubasuka akong produkto. Matag tigom-tigom, aduna say inom-inom. Sige tagay, basta walay sinong bagay. Pagkanindot yun ding wakay amo, ayahay ka nga magdiskanso. Pag gusto ka sa imong trabaho, bisan ulan, init o bagyo. Sa matag adlaw nga Domingo, may tournament sa domino. Sangga-sangga daghanay sa tampo, ang mapildi makabayad sa gasto. Matag tigom-tigom, aduna say inom-inom. Sige tagay, basta walay sinong bagay. Pagkanindot yun ding wakay amo, ayahay ka nga magdiskanso. Pag gusto ka sa imong trabaho, bisan ulan, init o bagyo. Madomingo ato sa bulangan, bustag taman-taman. Og mapildi hasta puhunan, ang asawa mao'y pamungtan. Og mapildi hasta puhunan, ang asawa mao'y pamungtan. Sa imong pagtuwan nakita ko inday Audiay Hili-liok kadto kay dunay nagitay Audiay Gihikap ko dayon ang nagsiwil gamay Gahi-gahi, lingin-lingin, butonis mandi ay Salantay nga gamay, nagdulog ka inday Audiay Nagakos og hugot og nagtinandayay Audiay Ug
buhay, gilamian ni tungtong ko inday. Pagkaahat, pagkaatay, damgulang di ay. Mitanaw kong sini, mitupad ka inday. Aw di ay. Sa imong kahumot, midwit ikong jutay. Aw di ay. Unya, kitang duha dayong naghikapay. Haskang buanga, pagkapanuway kay bayot kadi ay. Misakay ko kabaw, mi angkas kainday. Aw di ay. Hadlok kang mahulog, maigo sa sungay. Aw di ay. Matod, pugulit lang nining nagabitay. Naglabyog-labyog, balhibo og jutay, ikog man di ay. Naghanimon sila si Undo ug Inday. Aw di ay. Sa kwarto na dunghog sila naghunghungay. Aw di ay. Hinayak ay sakit, matod pa ni Inday. Kay gihulbot ang sapatos nga huot di ay. Kay gihulbot ang sapatos nga huot di ay. Aw di ay. Bisdak Tambayan Radio FM. Tambayan, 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 online radio station mo. Ikaw palagi tumatambay. Tambayan ng tropa namin yan. Maganda din eh. Tambayan, online radio station mo. Dito sa layong bukid, may bayag kami nakamay. Kaming nagpuyo dito, si tatay lakot si nanay. Ang among trabaho, manguha lang o bagakay. Damunog migo, pabaylo at kumay. Among gitanong-tanong, sabi ko kamuting kahoy. Walay laing trabaho, kay kubring makatuloy. Ang among kalipay, awit lang sa mga siloy. Ug dinuyugan sa hinuyoy. Sa matag Domingo, mulugsok kaming musimba, mag-ampo sa Ginoo, aron hatag grasya. Unya pagkahuman, sa tiyanggihan kami mamahaw. Ang dala namong mga balanghoy, babay, luag buwan na lawlaw. Bukid nanganaw-kanaw, sayo na mong pumason, aron dilukiatan sa pagsalok sa adlaw. Mao kini matud, kinabuhing bukid nun, tumangkakabus among naangkon bisag timawa malipayon. Tumangkakabus among naangkon bisag timawa malipayon. Abi niyo mga higala. Teenager pa lang ko ni Adto, mahiligo na akong mukanta.
Apan ang akong paborito mga awit kaniadto, mga imported, stateside ba? Og niadtong panahon ang mga sikat na singer niadto, mao sila si Gret Caruso ug si Mario Lanza. Mga tag-as kay ito silang tingog. Ingon ini, oh. Ho! Rikitik-tik-tik! Murag singer bas kapilya. Unya, kay sila man lagi ang sikat kaniadto, ako silang gisundog-sundog. Giduplikitan nako ang ilang tingog, ang nakalison kay Italian man ang ilang litra, ug dili man kong kasabot. Mauto nga, naghimo na lang sa kong binisaya ang Italian, nga anggid-anggid sab sa stage side. Ingon ining akong himo. Oh! Panting di mabili, nila kong daw kaki, ay wakalaki. Pretty kumpari, nilaminate ni kumari. Oh! Kay kunong swerte. Kunya, pagkahuman ni Marilan sa Megala, laing misikat nga the king of rock and roll sa Amerika. Katong tao nga gwapohon, nga liwat na kong jutay. Megala, si Elvis Presley. Baby, sumpunga, hininga kong purma, bisan tuod ug walay kwarta, bati pang hitsura, apan dako. Ako og teddy-bear, ang teddy-bear ko baby, ihatag ko bunite, punya iwise-wise, dayon dula-dulai, ang teddy-bear, kaksakini, ang teddy-bear. Gikan ni Elvis Presley may gala. Doon na sila ang misikat sa Amerika. Usa ka dakong tao, gwapong hapon. Dinhi na sa kumubaling-bing kay lami makay muhagod siyang tingog. Mga higala, si Tom Jones. I saw the light in the night and I peeped at the window. I saw a boy and a girl, sa kwarto. She was Delilah. Gidouble cross ko niya si Samson ang nabana. Samson ang Delilah. Samson ang Delilah. Nag-divorce sila wala madugay. Kay si Samson ang panuay, bayot man di ay. Unya, kay gara-garaon maging Pilipino mga higala. Kay gikan sa Pilipinas, misugod og sikat katong usa ka mubuon insikon nga tao. Nga ako nasang gibalingbingan bisag lokal, mga higala, si Eddie Peregrina. Together again, all my tears have stopped falling, and nothing else matters. We're together again and again and again. Amen. Lain pag yung singer nga misikat megala sa Pilipinas, mao katong usa ka Amerikanong made in the Philippines nga akong gisundog-sundog usab. Megala, si Victor Wood. O kinabuhi, yug-yugon di na mugahi. Kung imong pugso, mukuyos man lang hinoon. Kunya, gikan megala sa Kabisayaan, duna usay misikat ditong usa ka Bisadya. Usa ka Bisadya nga itumon, dakon nga tao. Gwapuhon, pero ako muliwat niya. Megala, si Yoyoy Villame. Manoy, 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 discount na ko, manoy. Dili na bayo, dili na girlboy, taas na kong tumoy. Mao ka tumingala si Yoyoy Villame.
gikan sa Bohol. Unya ka ng Bohol og Cebu nagtapad ra man na. Gikan sa Cebu, adunay laing nisikat nga singer. Nga ako usab gisundog-sundog hangtod karon. May galaway lain si Max Surban. Sa kinambugay magkauta, ako waray hilongbuka, kung Cebuano sa siya. Abaw ka namin gid-iapro, sa Bacolod kag Iloilo, kay ako gid numero 1, nga asindiro sa tubo. Ako gid inyo patihon, abaw lintigid ne kaayo, kay sa amon iya ang kwarta, ginapi ko ginabala. Sa kinambugay magkauta, ako waray hilongbuka, kung Cebuano sab siya. Sa kinambugay magkauta, ako waray hilongbuka, kung Cebuano sab siya. Mabato pagit sila sa aton. Bisdak Tambayan Radio FM. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat, haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night lounge radio style. Bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan di pansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedin sa mga DJ aling sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker ko nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapalwin. Ang rato oras sa ito matugtog walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagpapakinig araw-araw. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang laging nahuhulaan na. Alam mo kung ano ang gusto ng lahat, kaya araw-araw kitang pinakikinggan. May dalirabi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio online. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this.
Night Lounge Radio Online. Yes, this is mine. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions or mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio Online. Moto Yamaha, Kawasaki, Honda, Hajinomo, Toyota. Moto ko'y sprikiti, kagoy ko'y yoto komokiti, mikitiri kitoy. Singkarong aguroy agokoy, singkarong aguroy agokoy. Moto ko'y sprikiti, kagoy ko'y yoto komokiti, mikitiri kitoy. Singkarong hoy hoy, singkarong hoy hoy. Butang ikay katotoy. Motsora, ori koyongoti, kore hotay. Motsora, ori koyongoti, kore hotay. Bungsong kare, butang ikay kaditay. Moto ko'y sprikiti, kagoy ko'y yoto komokiti, mikitiri kitoy. Singkarong aguroy agokoy, singkarong aguroy agokoy. Moto ko'y sprikiti, kagoy ko'y yoto komokiti, mikitiri kitoy. Singkarong hoy hoy, singkarong hoy hoy. Butang ikay katotoy. Motsora, ori koyongoti, kore hotay. Motsora, ori koyongoti, kore hotay. Bungsong kare, butang ikay kalanay. Soroy-soroy mura o punano mo bukay turutoy. Naninda siyang siyakoy, naninda siyang siyakoy. Bitawag siya sa bugoy nga dako og lamoy di kaon ang siyakoy. Pag humagkaon, misi maglag bisutoy. Mesong sa silong ang salbahi nga bugoy. Tadamag sa pasawan sa alat sa baboy. Gigabaan, nagibaat sa idoy. Moto ko'y sprikiti, kagoy ko'y yoto komokiti, mikitiri kitoy. Singkarong aguroy agokoy, singkarong aguroy agokoy. Moto ko'y sprikiti, kagoy ko'y yoto komokiti, mikitiri kitoy. Singkarong hoy hoy, singkarong hoy hoy. Butang ikay katotoy. Motsora, ori koyongoti, kore hotay. Motsora, ori koyongoti, kore hotay. Bungsong kare, bungsong dire, butang ikay kabitay. Bungsong kare, bungsong dire, butang ikay gabitay. Gibiyaan ko na lang ang akong pagkamanananggot. Gibaligya ko ang sugong, kawit ko ang akong sanggot. Ni puyo ako siyudad, kapobre noon mi samot. Gusam mi sulod na lang ako pagkamaniniyot. Nangudak ako patay sa silingan nga balay. Ang pamilya ng hilak, hasta ang nanandilar. Misinggit ako kong smile, kunya i-flash ko ang kuda. Ni-smile silang tanan, bisan o nagahilak. Maniniyot, maniniyot, trabaho ko maniniyot. Kodaker, kodaker, ako si Mr. Kodaker. May laing nagpa-picture, duha ka manang trato. Gipapusin ko sila, nga dikit yun kaayo. Ubisyot dayon ako unya, gipa-develop ko. Kanindot sa retrato, pulos putol ang mga ulo. Maniniyot, maniniyot, trabaho ko maniniyot. Kodaker, kodaker, ako si Mr. Kodaker. May bagong kasal, nagpakudak sa may altar. Kamera kuno, isyot atol sa ilang paghalok. Kamera kumikagar ang flash, igo lang misiyok. Kaunom yun mo kagar, kaunom sa maghalok. Maniniyot, maniniyot, trabaho ko maniniyot. Kodaker, kodaker, ako si Mr. Kodaker.
Ipapusin ko ang tanan background sa batang gikasal. Mga pamilyang ni apil naghuot sa may altar. Ipitikos makadaghan aron makuha ang tanan. Milutaw sa retrato ang pari lang ug sakristan. Maniniyot, maniniyot, trabaho ko maniniyot. Kodaker, kodaker, ako si Mr. Kodaker. Maniniyot, maniniyot, trabaho ko maniniyot. Kodaker, kodaker, ako si Mr. Kodaker. Unsa bang radyo nga impamati sa internet? Of course, Bis.Tambayan Radio FM. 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 Kamuoy namati paghihapon sa atong radyo ang Bis.Tambayan Radio FM o ba ninyo si DJ Boris. Forward, march! May isugong silingan, ang ngalan si Esteban. May anak siyang bayo, maoy iyang gikagulan. Gilatos niya gipanton, apan bayot lang gihapon. Naupos iyang pasensya, kay dili madisiplina. Gisulod niya sa army, aron gayud malalaki. Gipagunit sa Granada, masinggan o pistola. Ang bayot ni balibag, batuta ang gusto niya. Mga sundalo natakdan, nangabayot silang tanan. May tinyenteng nga putot, mimandar na himuot. Mga sundalo nagmarcha, pakimbot-kimbot ang sampot. Tinyente nga nagsunod, milabyog sab ang lubot. Kay siya sab na bayot, mahuyang na iyang tingog. Ang headquarter sa army, mga bayot na inipuli. Ug ang mga sundalo, palda ang uniforme. Nasuko ang general, nagyaw-yaw nagbagulbol. Kay ang ilang headquarter, gihimong duty parlor. May tinyente nga putot, mimandar na himuot. Mga sundalo nagmarcha, takimbot-kimbot ang sampot. Tinyente nga nagsunod, milabyog sab ang lubot. Kay siya sab na bayot, mahuyang na iyang tingog. Ang headquarter sa army, mga bayot na inipuli. Ug ang mga sundalo, palda ang uniforme. Nasuko ang general, nagyaw-yaw nagbagulbol. Kay ang ilang headquarter, gihimong beauty parlor. Ang tinyenteng natakdan, nahimo nga beautician. Left, right, left, right, left, right, left, right. Attention! Oh, mga kasangga, mga amigo-amiga, kabisdak natong dako. Still napagapong sa atong sasyon. Namati, na naminaw sa atong mga programa o sa atong mga musika. Siyempre, para sa atong anak, para sa atong mga kabisdak, kaysa
naghanan mo ko sa registrasyon diri sa internet. Wala may mga Bisaya. So niyata ron. Ang uban niya nga sumula na sa mga Tagalog, mga English, dirita, mamati sa itong galingong stasyon. Ang Bisdak Tambayan Radio FM. Exclusive sa mga Bisaya. O maski katong mga uban nga di ka man Bisaya pero makabal sa magsulti o makasulti o makaba pagstorya o maandisan po nila Bisaya. Pwede di hapon sila. Basta din sa tanan ato ning sasyon para sa tanang mga Bisaya dako. Labi na sa mga tao nga makauban nato mga Bisaya dako nga tuwa sa laing lugar, laing nasyon, sa tibuok kalibutan. Di ata dire maglulinghayo, mamati o lipay-lipag lagmay para makalimutan nato mga gagbay problema, mga kahago, karang kapoy, relax lang gamay-gamay. Dili lang mo mga Bisaya, mga Bisdak kay dini malipay gyud pamati sa atong mga programa. Siyempre exclusive para sa inyo, para natong mga kabisdak. Dini sa atong Bisdak Tambayan na Radio FM. Perting malasan ang kinabuhi Oh, nga naman. Magseryoso man unta ta. Ilaron pa gyud ta. Ingon ani ni siya. Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisok mga pahiyong, ikaw ray ilaron. Abe kong babae, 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 babae. Usa ka adlaw na mista mi ila upaw gipaka umigbahaw sudan puro sabaw sige mig pagulbol kalit na ay niduol sa akong paghigop gusto pa ko punod Nakuratan yun ko niya Niagbay siya sa akuan Dagko kayong braso Pagtakbay imo Halamurag dili na ni mao Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisog mga pahiyong Ikaw ray ilaron Abe kong babae, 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 babae. Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisog mga pahiyong Ikaw ray ilaron Abe kong babae, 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 babae. Aging gabi, kita kong sexy. Usa ka babae, sige lang ug misi. Akong gisit-sit, unya gi-text mate. Gidala sa ngit-ngit, human giingkit. Nigunit ko sa iyang kamot Kalit siyang nakautot Og sa akong paghalok Kait kayo bungot Halamurag dili na ni mao Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisog mga pahiyong Ikaw ray ilaron Abe kong babae, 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 babae. Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisog mga pahiyong Ikaw ray ilaron Abe kong babae, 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 babae. Abi ko babae, bae Abi ko babae, bae Natagam ako sa hubag kaayo Hubag kaayong mga bayo Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisog mga pahiyong Ikaw ray ilaron Abe kong babae, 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 babae. Abe kong babae, babae, bayut. Abe kong babae, babae, bayut. Tamisog mga pahiyong Ikaw ray ilaron Abe kong babae, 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 babae. Abe kong babae, pero saday siya kalalaki mo na karon na yung pailad sa siksila bininig tong ang gabi mo gayud na ang bantay ko mahimo gamitig ispat pre kay basig babae, babae, babae di ay bayut.
kanay baratong nga sinina. Made in Japan, made in Hawaii. Iladlad sa pasar, ukay-ukay. Kalsones nga dilana, ipalit sa akong tatay. Mipalit pagyok korbata, nga lapad murag bugsay. Pagsulot nagyaya, wagyo'y angay. Mga tao sa ukay-ukay, naghuot, nag-ilugay. Makapalit kag busluton, ang sabot, wagyo'y uli ay. May mipalit o palda, made in US ang marka. Labihang luaga kay niwang mansap ang tag-iya. Iyang gitampi, gihimong saya. Mga tao sa ukay-ukay, naghuot, nag-ilugay. Makapalit kag busluton, ang sabot, wagyo'y uli ay. Daghan ditos probinsya, asyuso, nag-asyusa. Manugway sa kabaw, magsulot, nag-Amerikana. Magsanglas, magmidyas, magpakya pa. Maton pa sa kano, okay, okay. Maton pa sa Tagalog, oks na oks. Maton sa Bisaya, ukay-ukay. You're still listening sa atong Bisdak Tambayan Radio FM with your DJ host, of course, kini ang inyong DJ Boris. The hottest DJ mixing the beats. Beats. Mixing the beats. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Autobots, transform! Bisdak Tambayan Radio FM. Yes, this is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Bisdak Tambayan Radio FM. The one that can deliver all the music who keeps banging on your chest. Trying to wake up on my brother from the hood and hear the best musika na bumubuhay sa kulturang minahal. I will never find another like this online. You're mine, paikutin ang tunog na ikinalat. Haplusin ang mga puso ng bawat nakakahanap. Looking for the best companion, tanging nakakaalam kung ano ang napabagay sa aking nararamdaman. Keeping it real, no wonder that words can define how valuable the night clouds. Radio style, bring it on bounce with the greatest sound. Music that you're playing makes me feel your mind. This is nice. Radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're mine. Radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio online. Tambayan ng lahat, welcome ang kahit na sino. Ang radio station via online ay makabago na maghahatid ng sari-saring musika. Sa Pinas, sa ibang bansa, abroad, basta may pisika. Dito mo lang matatagpuan mga tugtugin na kung saan dipansin ng ilang iba't ibang awitin ang kanilang iniyahatid. Mapapaedog sa mga DJ alay sa tagapakinig. Araw-araw tinadalo na sa speaker ko'y nagpapahataw. Nagpapabayo sa dadamit ko't nagpapaloy. Na wato oras na tumutugtog, walang pati sa Night Lounge Radio. Ang station na nagkakasisika. Araw-araw
radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio Online. You can make me cry, you can make me smile every time. Night Lounge Radio Online. Sa tuwing nakikinig ako sa'yo, para bang kinakausap mo, at para bang lagi mo nahuhulaan na alam mo kung ano ang gusto ng lahat. Kaya araw-araw ang pinag-iingan, yung may dalirabi parang vitamin sa katawan. I really don't know why you make me so high. You make my soul fly. Night Lounge Radio Online. This guys, radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio Online. Yes, this is guys, radio station online. I like this, I love this. Radio station of mine. Anytime, whatever my emotions, you're my radio station online. I like this, I love this. Night Lounge Radio Online. You're still listening with Best of Tumpty M Radio FM with your DJ Boris, and thank you for being with us. Best of Tumbine Radio FM is a non-profit online radio on the net. It's free from all sources. Means we did not spend any dimes to build or create this radio. We used only our patient, hard work and sacrifice to create this station. This is exclusive to those Visayan Filipino dialect or to those who understand and speak Visayan language. Thank you for listening to our Radio FM. Visit Tumbine Radio FM online radio on the net. You're still listening sa atong Bista Tambayan at Radyo FM with your DJ host, of course, kiri ang inyong DJ Boris.